Kusog din yung wifi kagawad no. Hmm. Pila man po na ibayad mo pagpakabit nimo diha. Kalibo. O sa kalay mo ko na ikabit ra ng wifi sa way labo tong minuan. Wa. Ah. Da sulit po paggamit nimo di po kakansi sa wifi. Anjo. Ang rapay taning wifi kagawad ay mag-upload pag lag-lag mo ra ko kanang naikuan balay muryo-muryo ay lumiro. Track nga bisa gasang ruta dapit. Diyan nang nay katong imong gi pabuka na mong nimo nahong kahoy kagaw di mo nagisilong imong gipili kag mama. Ang katong kuan Sige buhat. ang buhi mong gibuhat ni uwan man basa-basa puturon. Basa na po. Kanang motor na lami ka na kuan ba maghukot kag PC sa mukrab it pa kagato padong no. No. Videohan ka ba no? Magbisi. Dala ba? Iyo ko tulong PC dito sa kahoy dito ibon unahan. Taas nga PC sa mukrab it kagato sa kaka. No. Videohan ba no? Ano ito kuan ka ko na pangpang ba murag kuan ba? Murag kog nay kuan ba nay Hindi. sa mountain climber ba? Nga. Videohan ka. Kuya wala bang mabugtog PC? Kana bago. Mao gani ka PC kada ko no. Kaso sa ba no? Kasta. Dedikado mabugtog PC pata. Mahinog. Kita ka ko na kurapit ko sa mabugtog PC sa ko kada bahukan baka nang halimbawa kuan ba nay kanang PC nga. Malay mo mahilos na tug dinugtong ano. Ano ito ba hindi ko no. Kinala di ayo. Balik to sakto na no. Tuda karo. Kung delikado kagawad pusagang ko. Hindi kay mapusagang pati ang lawas madubog kag lawas magkas bato. Mura kog isda ka kanang nay Kaniguro din mo pa. wa ice eh. Para labi ay kulan sa kana videohan ka ba? Malagi. Lamal bitagi ko kana bitaw da ko bagaw ka kog PC ba. Kanang mga kuan kadto pa, mga 20 kadto pa hangyo ko tutos kahoy. Di ako kurab it ko mountain climbers ba. Ada title lag mountain climbers. Mountain climbers sa harapan sa bahay ni Kagawad. Alam siguro. Dengan sa mo view kay na mapangpang pa na tagsarabay ka ano. Ya bibir na. Umabot ng mga 5 minutes nang i-upload ang video kay duha ra to ka video ang i-upload. Sa tulo man ko no, tulo ka video ang limit. Kadadlaw. Nakakawad ka na nay karong inig tingkamot magpakamot kasi mga humay magkuhan kag duha ka adlaw. Makamot ko na kay naay kuan. Sige na kagawad kay Pawang-pawang. oo magpakamot ka mukamot ra ko. Ha? Oh. Ating ug dito pa ko sa laing wifi nag-upload di pa ko ka-upload ron nara ko kuan kuno tuwat dito sa karon ko sa naging mga kuan adto sa ilang wifi siguro ba na adaghan mo gamit Inay nang kuan hugog 5. o kaning mo nang private nimo mo ni aga ko mapon kagawad mga tukos ade mapon siguro mga tukos tabunog baka si nung GC ba kagawad di ba GC kagawad man ano gi-request pun minsan pasagibuhon ko no minsan sangging na niko nung GC di sa sur ko maka kuan nimo di sa ko makapasalig nimo kay napamang koy mga schedule tanomon sa napokoy kuan magsagibo pud meron pero halimbawa mabakante ko halimbawa rapor mabakante ko mo kuan ko nimo mopakita ko pero di ko mo pasalig ang gina ba sa kamo kuan bakante na mo halimbawa og di ko ro akatin si Kaloy nang utan ako ang utan ako ano sa magpatano mo man mo mag wa pa nangita pa masarog kwartos Kaloy siguro kay ni man nga ipapakjaw ko no namo wa pa man wa nangit tama ko lang dyan itag deliver kandila ni-deliver kandila ba aka di gusto gusto
para kas ilang pakit tanong pa pa pagula katan man daton si kuan pon mga tupor sa kuan kanong niyong ano sa patanom wa lagi ko na kul patur tulig lang masak mga ug di pa sila magpatanom magkahibaw na kas lang kuan ano sa ato sa lamang miss kanong DC kay sayang buhang adlaw malay ko rin baro Tambay, taktay ka ba? agahang estudyante lagi pa yung gilikatan lagi ang gikakuan na lagi ko hatag alawan sa hapit na bajag kanang kuan kanang Disyembre bakasyon na puno wa na di na po ko hatag alawan mo na yung ipalang kamutan naman po ko kagawad maghimog bayad na sa among salakot apaw kaysa ng mga materialis na Ko ana, para na sa demo ng alin na to, damdam ba? damdam ni Boy. kanang nasa among salakot nganong na malagig bunbunda na Buo na rami kabut ka nga na, may boy puli na. aw abi kog mga kuan na sang Dapat sa pa kuno itay butang. kuan na sang mga igagaw kay magpabay ang mga igagaw diha kay akanang jota kagawad gihatag akanang tatay kay aramadyo man tong tawo agijang igsunoy way bahin sa tabunok kana pong papa way bahin sa tabunok ang papa kay na may bahis kamiting agijang tong manghod gitip kan lamang po sa mong jota manang nasa lakot nga ng padong ubos gihatag na sang papa kaya di man gusto sa ang tatay agijang manghod nga malajo ni jamang mangwan tagaan dag jota gamay da mauna Kanang gikas gikas puro kanto padong ubos kang hilo ari ko nang ari kagulay ba ngatos basak. basa Sapa. sapa na isa para utlanan sa nay kawadan bitong itanom din na mo ni gihatag sa ang tatay jang igsoon kay mong giloy man tong tatay di man gusto gitang igsoon malado ni ja Abot para ba ulat? ni ko nga kining jota wa pa ni hatag sa ang tatay babae Ay, jadi mas baga. Uwasan mo tayo. kuan pa ko dato 1997 naman tong tatay namatay kuan pa ko mga 22 pasuro ko dato kay ko alman ko nig eskwela ko sa Kabulaw 1994 man ko ni graduate da kuan ko dadto 18 sumasuro ko dadto basta kay mga kuan ko 22 lang yung edad lagi kamatay sang papa ako na lamang usa na wa magsalig sa mga igsoon kay